Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Tagantag pagtagad mga kaigsunan kay kinini ang nahitabo manggod mga higala ni ay usa ka iro. Lain-lain mo ganit tao mga kaigalaan, doon na may mga di mahiligon og mananap, doon ay mga mahiligon, doon ay mga mahiligon og mga pets, doon ay uban nga dili pod mahiligon, ano? Bahin pero sa pagkakaroon manggod, ang ari ka mahigala sa civilized society in Daikin. O ari ka labi nang gadto ka sa may di sa Cebu City. Gadto ka sa BGC, adto kag mga area nga kon ba? Di man parehas sa kananaang kuan atos probinsya noon, kini mga iro mga higala mga libod suroy. O baliwa man dito ka sa mangkit. Sagad ko dito mga higala kini mga askal o mga aspin pero arikas mga dagko mga syudad na kini po mga tao mga higala labing pa og kato mga community day mga subdivision sa bipag doon na mga magkabita-bita nagkuan doon na ginagmay nga extra income. Mo na kasagaran magbuhig mga iro nga kato mga kuan gyud doon na mga breed nga iro ba ay kini kung pagbuhig doon na breed nga iro may gala gasto masagud na mga sukid di ko minaw kay laliman ka kasamang kay ang pagkaon landaan ana mga dog food o patiman veterinary doctor no mga doctors sa mahigala nga kuan diri sa Cebu daghan man ni mga veterinary clinics nga ni adinhi no. Unya doon na pwede ka mga mahiligon. May buntag ganito ni Goddess Minerva. Good morning ni mo dia, ma'am. Si Minerva Herodias nga tunay sa rabang naminaw ni natos nga tulumanon. Ilang gitabangan ning maong iro mahigala kay kon magud kini nahitabo ini mga kigalaan nganlan nig bunbon ning maong iro. Laliman ka mga kigalaan nga kon masagod kini ni ang gingan bunbon wani may buig kisingan gid ani. No? So ginganlan na lang nig bunbon kay didto ni makit sa barangay bunbon. Ato pangutana mahigala asa man kini man iruha kung imong tan-awon ini ba murag matod pala aspin ko ni posible sila may nagkakuan nya nakita naman sa VetMed mga sukid di paminaw unya kini ni ang kung atong tan-awon mga kaigsunan mura magpay pagka golden retriever day no ang iyang balahibo ba murag may pagka golden retriever or baka ang iyang dunggan tanawa ang iyang dunggan ga loy-loy so dunggan siya mga higala nga murag na doon na siya ay mistiso ba no mix na siya nga golden retriever o murag tingalig na mix din sa pagka Bisaya siguro murag Bisaya nga Labrador or doon niya Bisaya na mix siya sa golden retriever kay kining Labrador ang iyang balahibo sa Labrador kuan man kining ang kup-kup panig balahibo no ang kining golden retriever murag kuan ba murag lion bitaw day nindot ka ng golden retriever o kunoy ako to be very honest mga kaigalaan di makay kumahilig og iro gyud to be very honest lang ba pero diha mga higala permiro na ko na naganahan og iro inday kini ba kaday dinas diwa HP na kay kadto bitong iro bitaw nga turn over diri nga golden retriever hasta ninduta mang purmang iro amuro ba sa lion ba nga kada na ang ang iya gyud mura gyud sa lion namin mo kansa mo down siya ba no usay mo kan imo i-command mahigala kanang mga iro mo bright kayo sit down sa siya down ana nya up mo kan siya ba kanang well trained ka mga iro imagine ka kanang mga naman gani mga contest ani mga sukid di paminaw kini mga iro mga kigalaan no onya aso ito kay si kuan ni Goddess Minerva good morning mo ma'am kay kuan sa ani kana na ang mahiligon man dog lover man mga higala so ang ako ba nalarma ko kita gapon uy grabe sa gidunggab man ang agtang man sa iro may gidunggab no so kung tanaw kining iro tanaw na ko ani abot ma'am Goddess Minerva akong tanaw ha kini sa mistiso ni nga kuan mix this in the golden retriever Bisaya
Bisaya ning iro mixed nga kwan golden retriever ang yang balhibo mo si DJ Mikey daghan man mga hiligo ikaw in the RB in the Maris in the Ken mga hiligo man mga iro DJ Boy K si kwan Mikey daghan mga iro do pa man ang iro mga higala ug may kag labrador katong labrador mga buutan nga iro kay dagko nga iro nga mga buutan kining labrador o kining golden retriever ako mismo dili kay ko ganahan og iro sa una kasamang K pero pagkatong giturn over dito tong iro nga golden retriever dagay giganahan kay kining iro ala kadako ang iroan niya kana na ang murag layon nya iyang balhibo nindot kayo ndeken unya perting buutan ng iro no hinay mo itong tingog ndeken hinay kay tingog tong golden retriever unya kana na ang ingon na sige announce na din ako may ni announce adto hunahuna nako nga i-announce ko ni ug wa gigani mo kuan wa gigani nimo kuha ning iro. Baru na ganahan mo ko sa iro, ako lang tingali ning kuhaon siguro kung way mo kuha, ako lang mabuhi na lang siguro ani day. Pero sa akong pagkahibaw, nagano sa interesado kay pulitando ko tos titi, iya magidas likod mo ay noon na mas titi yan dalo. Daghang interesado rin sa among sibianan kay mga mahiligon sa iro. Ako di kay ko mahiligog iro, pero katong pag-abot ng golden retriever na ako kini, ako i-announce ni ron. Ug way mo kuha ani. Ako na mo dalan na lang ani iro kay kanang buutan kay iro no nya kon kay ba maamo kay iro ang problema tong iro lang gid tungod sa kabuutan niya maro dili to di man gito guard dog pet dog man gito dili ka ma problema ka og dunay kawatan dili gito di ka mag-expect nga mabantay kawatan kay ang possibility adto kadto pay kawato. Ako tong i-announce diris kanginan kay tan-aw nako i-announce gyud nato ni kay luoy man sang tag-iya inday ken og nangita sa iro kay kinigong uban nga mga tag-iya mahigalag iro mura gyud ila na yung sakop sa pamilya ang iro kuan na gyud day gani kanlan nga nag kanani ang dog parent kanang mamuhi og iro nganlan lang dog parent mga higala kay kanang lima ka ngadto sa veterinarian na makakita man ka nang kanang iring og iro gyud. No, dunay mga mahiligon og iring, dunay mga mahiligon og iro, idog pa nila mga higala ng uban. Ang uban dili mahinon idog, pero ang uban idog pa nila. Dado na veterinarian mo rin nagdag bata day. Tinuna, no mo dagdag bata gid ba? Unya, pero sus ka ng iro noon mahal kang grooming, patupi gani ka, magpatupi gani ka kasama ang naman ni Shell Dacalos. Good morning ni mo ni Shell. Bita-bita, pag ako magpatupi ni Shell kay murag barato-barato pag patupi, kining iro mas mahal no. Pero kining mga mahiligon og iro ila gyud ako ang iro gani ila pag sapatusan day. Ang uban may gala ila pag kining costume-costume pa day mga panguan diha no. Doon na mga iro sad niya mga dagko, doon na mga gagmay, doon na po advantage kuan ni kining mga uban niya mamuhi og dagkong iro. Ganahan sa mga dagkong iro, labi na guard dog. Dagkong iro imong buhion o doon na po mga higalay kuan kinini ang dyan kagulada ang uban ko ng iro gani hawkan-hawkan pa kaning iro ino bitaw day hawkan-hawkan ang iro dog ang iro no pastilan kining golden retriever buutang gani iro kining mga labrador ang uban lang dili swito anang iro panalitan moduol ng golden retriever o kanang labrador tungos kadako mga hadlok sa nang uban hinuon o dili ka swito may gala pero swito ka di ka makuan ka kinibuutan man ng iro pero di kasi ito, mahadlok sa gado, nabitay ka usama yung gidool sa golden retriever, pitindaganan, tikay anggot sa kasamangki. Naginanayon lang kabalaka, hindi lagi na maak, di na mamaak golden retriever na. Yung sa di mamaak ka naman ay baba nga magbanumbag. Ang gidakon sa mahigala, magikahadlukan mo na nga, tungod, karon panahon na, kung makabantay ka, doon ay mga resort in Daikin, mo dawat sila, o mo check-in ka, o apil ang ilang iro, i-check-in. Naiban na na. Naman ganito sa Talisay, ganito doon naman ganito dog hospital, naman yung dog hospital yung dog clinic, naman na nga veterinary clinics, daghan man na. But doon na po mga naghimo dahil o kanang pet kwan, mga hotel ba sa mga pets ba? Ay panalitan ikaw, tagiya imong ibilin lang dito imong kwan, imong pet, naarapod. Hotel for dogs, na ang mga higala. Kaya may panahon ka ng tagiya, mura magsakop sa mong pamilya ng iro. Na doon na gani mag-check-in mga kaigalaan nga, mga to mga resorts, dadon ang iro, pero check-in, pero mangutanak ang daan, kaya doon na may mga resorts nga, okay, open ang ilang pagdag iro. Basta kaya ka na pet dog lang, sad ay pagbada dito, Rottweiler sa imong dadon. Pero daghan mga higala, daghan, bisa gani mga 5-star hotels karon sa Cebu, na ay mga 5-star hotels nga musugot nga magdakag iro bat depende sa gidakon kay kung gagmay iro usugot sila
Di magud mahadlok kana magud iban lain-lain gud ni tao do na may mahiligog iro do na di mahiligog iro. Do na po iban nga daling mahadlok og iro ba. Pero kung gamay gud ang imong iro, cute ng iro naka-advantage po kung gamay nga iro kay madadaan yung bisag asa ang uban ganing chihuahua mga higalang ibutang may bag. Bungat to kang mga mall unday are sa Ayala, are sa SM. Kanang SM si side ay. Tadughan na mga iro nga pandadon daki. No, suri-suri dadon ng iro, butangan la diaper mga sugid di paminaw. Kinana ba? No, daghan man mga mahiligon og iro. So muna nga kanana ang kining iro aron nga na kuan na gahapon nagtan-aw ko gahapon na nakurat sa tao nga grabe ha pagkadunggab ang agtang magidunggab. Kinsa may nagdunggab ini? Ako pangutana ini dili ni kuan. Duda ko hay man tagiya ini. Number 1 ako pangutana asa man tagiya ni day? Ano nga man mo wanaran tagiya? Nakita ng tagiya sa iro? Wala no? That's number 1 nga nanguntan ako hay man tagiya ani. Kinsa may naghimo aning kuan na? Or kinsa may duol-duol ani kay di man ni basta-basta mo duol ning iro nga dili kaila sa iro or unsang kuan na. Unsa man ni? Mura ba butanon ang naong sa iro? Mura ba mahigala golden retriever lagi tingali ni nga mixed nga kuan? Golden retriever o niya Bisaya baka na. Kay nganong ni duol kana gud mahigalang iro ha tanawa og imo ning bunalan. Pwede na ang bunalan ang iro. Pwede sad nga imong tigbason. Pwede ang pusilon. Kada magbinuang ba. Pero kini gidunggab unya ang kana yung agtang gidunggab nga natunga gyud. Grabe hasod no. Mura man og kana bang giduol gibitaw kay kana kung dunggabon nimo nya ang lawas ni dunggabon madadara pero kanang ulo dunggabon basi pa na hinuon kuan ba. Di pa lang maigo ikaw may kuan no. Kanang lahi gud ang ulo og mo'y dunggabon ay bisag tao lang ganidaan og mudunggab kag tao mga higala kana mga krimen na dunggab na dughan tiyan ang lawas gyud kay ulo dunggabon nimo something man lahi man kayo no kini mga kagalaan nga mga man's best friend mga sukid dig paminaw kining iro kay nahibaw ta may kila kon kini mga kung magkabantay ka kanang mga mo gyud ba kanang iring og iro mga sukid di paminaw murag lain-lain sa kinaiya pero mo ilagyod sa amo mo na nga daghan gyud ganahan kay kanang ang iro daan kining iro mas grabe gyud dako man sag matabang mga higala mahimo sang guard dogs mahimo sang pet dogs kapet lagi siya pwede mahimo sa magalang nitabang sa mga tao mga kagalaan sa mapanalitan anang mosimhot sa bumba mosimhot sa magalag drugs mosimhot sa mga kagalaan o kana mga detect din haon sa nang uban nga mga ipa-detect nga mga substances mga sukit ti paminaw. So inana didto kana sa Vietnam or mga higala kining iro mga gigamit nila gyud dito dako man tabang mga kagalaan. So inana ka dako kwan ang iro mga sukit ti paminaw mo na kining nahitabo kang Bonbon ingan lang nagbonbon mga higala kay name after the place nga diin sa nakit-an mga sukit ti paminaw. Nakita ni siya doon na may kutsilyo nagtaop sa iyang kuano sa iyang agtang gabihan no. Tanaw na ko ini mahigala ang iyang dunggan akong tanaw na dunggan loy-loy o niya ang iyang balhibo pwede ni nga mix ni siya dili ni sa golden retriever akong tanaw ini dai nga kuan dai dugo ni golden retriever apa na mix sa siguro ni Bisaya or unsa ba kay kuan kana na ang unsa kay naka-mix ani niya pero ang iyang dunggan padong magid golden retriever man loy-loy magdunggan ang iya pong balhibo golden retriever sa wala lagi sige ni matiman kay napakaon pa ni og kana na ang kuan inday kay napakaon pa ni og dog food gyud ni klaro or na klaro ni pagkatiman sa veterinarians monindot niyang iyang balhibo lan lahi man ko niya ng balhibo kanang mga iro ginawa golden retriever mga higala daan pa nang nindot og balhibo gipakaon pa ni og taro nga dog food o niya sakto vitamins gipag-grooming pa gyud nimo o niya gisampuhan pa gyud ang tupi gud sa iro mahal pa tupi sa amo hasta ang shampoo sa iro dai mahal pa sa shampoo sa amo o apil na mga higala ang toothbrush sa iro o ang toothpaste sa iro mahal pa sa toothpaste tao muna mga higala nga so daghan ni mga kuano mga tindahan ni mga dog food mga kagalaan mga tambal mga kuano na dinhi sa mga community like Cebu nga kana mga highly urbanized nga mga cities day wa na gyud kuan gyud kay ni mga iro mga kagalaan so ato ning tagad pagtagad mga higala kay ni atong i-check no katotoang
naka-rescue mga higala. May buntag pagbalik ni Ma'am Goddess Minerva. Usan sila sa mga animal advocate, mga sukit tigpaminaw. Mga mga dog lovers, nga diin ilan ni mahigala gikuanan, ilan ning gitabangan si Bunbun. Unya kinades Bunbun mga kagalaan, naman ni kutsilyo nagtaop sa iyang ulo. Sa iyang agtang man gyud kayon ko nga kining pagkataupa sa kutsilyo. Dili ni kuanlan, duda gyud ko ini pagkataupas kutsilyo. Tanaw na ko ini, mura ba gigunitan ba? Gigunitan niya gidunggab ang agtang. Pwede man gigiwas to nga. Kaya ko na iro may ga, pwede nimong bunala na. Bunal, makaigo ka gyud. Or tigbaso nimo, makaigo ka gyud. Or imo ba kang pusilon, naka na. Pero dunggabo nimo niya, nga agtang paging tunga-tunga mo na igo. Uy, murag lahi ning kuana da. No? So, ato ning pagtagad mga sukit tigpaminaw kay aron nga makonta ni Nastong linya ron kato nakasagup gyud sa iro mahigala si Ma'am Teresa Marie Vidal. Nastong linya to tagaga pagtagad mga kagalaan kay sa may nakasagup ini maong iro mga sukit tigpaminaw at ipasaysay sa niya no kung unsa ning kuana. Lahat ng tanong, straight to the point. Ma'am Teresa, good morning. Live daron sa DYHP RMN Cebu. Yes, good morning, attorney. Good morning, ma'am. Kumusta naman si Bonbon after sa iyang operation? Fighter gid ka siya, attorney, no, kay paghuman gani sa iyong operation, actually hilak-hilak siya, no, magpa-comfort. Saod-saod, nilingkod siya. Then pagkagabi, ibalik ko sa clinic, pag-check na po, ibarog na siya. Okay. So fighter gyud. So, napa ni siya ron sa care sa atong veterinarian? Yes, yes, attorney. Magstay siya dito until dugay-dugay pag yun. Kaya mo gid siyang make sure na mga fully recovered gid siya, inigawas niya. Bitaw no, luuya taong iruaw ang iya man yung tunga sa agtang man gyud ma'am mo ina igo no? Yes, attorney, grabe. Mura man og duol jud kay gigunitan to siya pag dunggab. Yeah. Bugal-bugal gini pagkabuhata kay kini magunani mo ni ko gingon lagi og bunalan pwede og tigbason pwede, ang ulo may igon or kini ni ang pusilon pero kini gidunggab mangkod basib lahi ning dunggab. So gigunitan gini pagkadunggaba tan-aw nako gigunitan murag kaila ra sa iro ang naghimo ani ma'am. Yes, attorney, kwan man gud siya kanang friendly ra gid kayo siya nga stray. So anyone pwede ra gid magika-pick up niya ba. So mao pud namong duda. Gigunitan and then diha gidunggab nabaw gud ang kutsilyo sa tumoy niya. Sus Ginoo ko. Grabiha no. Unya pag-rescue ninyo niya ma'am, wa mo maglisod nga kanana ang mo supak ba siya, mahilak siya or mo action siya pamaa kay na trauma siya. Yes, adto na sa katong kauban na mo na ni rescue niya mo sila may naguna kay nagmotor sila no. Adlaw na mo na informing ka kanang ang iro nakitaan kay for 2 days among gipangita dito sa bukid wala man gyud siya. So moto pag ingon na naanay exciting pero nakitaan pag adto mura siya mo action na siya ka aggressive ba. Oo. Nagoma pud siya. Bitaw kay kanang ang tendency dili na sa mo trust og tao or baka mo sukol siya kay tungod nga gibuhatan si anak nga wa man ta siya maglabot labi na kay kining naw nga sa iro murag nay pagka mix ni golden retriever no. Oo. Nya na ba butanon ning iro ang iyang breed bisa pag mintag Bisaya pero na mix man kay nga balhibotan anak ko hasta iyang dunggan mura may pagka golden retriever gyud. So pero bisan pa man sa iyang kabuutan o gidunggab ng iyang ulo, natural niya nga kanana ang iyang nature sad nga murag mahadlok na siyang tao or musukol siya. Oo, sakto gid na attorney. Oo, so giunsa man ninyo pagkuha mo maglisod nga mo action siya sukol ba ka or mudagan siya? Pagkataon nga hikap-hikap siya atong kauban na mo nakuan ay ni sugot naman lang sa champion mo to wa may laing dala na leash ang gihigot lang gani ato niya kay kanang murag para sa baka bitaw na kuan ato ini murag PC kanang inana nylon. PC o nylon sa baka? Kanang inana lang sa maoray available po dito kanila nga magamit. Oo. Din man nakita ang iro ani ma'am. Diin dapita unya unsa may porma niya pagkita nagluya siya, natug siya, naglingkod. Naghigda siya ilahom sa kuan, attorney, sa ilahom sa lamisa. Okay, ilahom sa lamisa. Nigawas na gina siya, maybe nagtago na gina siya dito sa mga
kasabuta yun, wala na namo naabot og pangita ba, and then gawas na din na siya iyahara, maybe maybe Tuesday night ba, or pagkakaadlawon. Siya dito atong kuan ilawom sa lamisa. Oo. Why nakaila gyud pod niya kini nga maong iro, ma'am, dito sa Bonbon? Mag-adtuan na siya atong kuan na manukan. Naagit siya sa ibabaw ng bungtod ng manukan, and then mag-adtuan na sila tulo daw na kairo mo adto yun. Kanang parang mukaon ba, kay ino mang pakaunon. Hangtod karon wa pay ni communicate og nagpailang tag-iya sa iro? Wala gyud, attorney, wala. Okay, no? Kay kon ba kanang kaluoy sa down ing kuana. So at least pag adto niya laliman ka, ma'am, na mga nakita ni siya nga dunay nagtaop nga kutsilyo kanos apa ganit ni siya, ma'am? November 6, no? At attorney? Nakita ni siya nagtaop ang kutsilyo, pila ka adlaw na ka ni, ma'am, nga nagtaop ang kutsilyo? Angon sa taga dito, Saturday. Nakita na nila nga inana. Saturday? Pa, nabutang ni mga 4 days na di ay? Saturday, Sunday, nakita and posted on Facebook. And then, Monday, may sa kapon ni Adto. So, limang ka nagtaop ng kutsilyo sa dugay ng mga adlaw? Unsa makay resulta niya, ma'am? Maka-fully recover na siya or tingali affected ang iyang utok, ani? Unsa may sultis veterinarian? Naluoy yung Ginoo, attorney, wag din na igong brain, natapsingan. Natapsingan. Pastila, no? Mayo gani kay wa siya mahutdi og dugo, ma'am. Wala man sa gid ka bleed kay nag-umot man ang kuan. Ang katong kutsilyo. So, uy, kadelikado. Sa vet, gahapon is, while diha pa to ang kuan, diha pa to ang kutsilyo, gitagaan na daan siya og kaning mga tambal ba to prevent sa bleeding, mga antibiotics. Then, di pa x-ray. Unsa man kalawang to iyang samad, ma'am? Sa kutsilyo, attorney, 30 to 36 mm ang nasulod. Grabiha, no? Kadang taas-taas yung pagkasaksak, no? Oo, nabawag. So, actually, gagairon to, ginako doon ang kutsilyo, nabawag. Siya mo siyang hunting knife. Pag-rescue ninyo, ma'am, luya na ba kayong iro? Di man siya luya. Isip siya luya. Kung taron moral ni action nag-aggressive lagi kay nanay trauma. Oo, bitaw. Unsa may pamaagi ka ani sa atong veterinarian nga mobalik ang iyang kuan ato ning ipaagi og debriefing o sa tao pa ni unsa may maayong buhaton ano mabalik itaw sa normal? Karon under observation siya no kay ang gusto na mo ba nga maunta di lang gyud mag-internal bleeding. Oo. Okay, ang kuyaw magud adto nga wa makagawas ang dugo kay tungod nagtaop ang kutsilyo, ang kuyaw to nibagtok sila ba? Inana, so actually natagaan naman siya sa mga tambal niya, and then naka-dextrose, observe siya ni Doc yan din. Pero dakong gid chances na maka-recover gid siya. Maayo noon. Unsa pa needs pa sa iro as pagkakaroon, ma'am, or na okay na to kay mo lang tog nakita na ko tong post ni Goddess Minerva mingon mo tog daghaman to mitabang sad apan ingon sa nga murag moundang na kuno sila og kuan kuno sa lang Gcash kay murag na okay na. Yes, attorney. So mo karon mo tong ingon to ni Ma'am Minerva na ma'am please update kay stop na lang nato ang atong pagkulas og donations kay dako naman pod ang mga donations nga niabot at kanang enough na gyud siguro ni para ni Bonbon. Oo, at least nagpaila na nga daghan gyud ang mga dog lovers pod dinhi sa atong palibot. Daghan bisan abot taga Manila ang uban na attorney na gani organization nga nanawag gyud na willing sila mo shoulder bills niya ni Bonbon. So unsa may plano og maayo na gyud siya? Do na bay mo adapt niya aron do na gyud siya home or unsay plano, ma'am? Sa mo adapt attorney, grabe overwhelming kayo ang mga interested no. Daghan kayo, and then daghan but for now dili usa na mo na siya ikuan na kinsay mo adapt later magpili na mi kinsay mo adapt kay. So itaan gid ang sakto adapter nga matiman gid sad siya og maayo. Bitaw. For now, after gani makagawa siya din sa clinic ni Doc Ryan Yando, ato na siya sa Happy Home, Happy Tales Philippines. Okay. So ani ang gunit niya. Okay. Kini ni ang mga pila ka adlaw ka ni siyang i-admit diha sa klinika sa atong veterinarian.
dili pa jud ko makahatag og exact nga kuan attorney, pero ako ginan ang doctor a week or more basta makumpleto siya tanan kay ako man pud siya ipakapon, matagaan og mga vaccines, kumpleto gid siya tanan inigawas niya ba. Way nakita nga komplikasyon human sa days before kini na ibot ang iyang kutsilyo? Kaloy sige no attorney wala. Oo. Bida no, pastilan. So at least akuan sa doktor ito gi-x-rayhan ang utok may gani kay wa gid maigo sa gid no na tapsingan lang gamay. Mao jud wa gid siya kay kung igo delikado jud. Fighter gid kayo. Ang veterinarian ma'am nakaila ining maong iro atong ikuan ni nga Bisaya gyud or golden retriever ni or mixed gyud sa may sulti sa vetmed. Bay pagka-mix gid siya. Oh bitaw no. Oh, pero sa imong tan-aw ma'am, kuan mo ang iyang naong mamurag malumo manggod mo sa golden retriever, ang dunggan mo golden retriever sa padong gyud nga kuan. Pero sa imong ikaw mo kita nakakuan magyud sa aktual niya o sa man sa buutanon ba sa nga iro may pagkakuan ba o sa ba? Oo, buutan gid siya, buutan. Maubitaw na nga na-abuse gid siya tugara ka buutan ba. Bitaw no? Kaya posibilidad mo gani kung dili ni kailan niya ning nagdunggab ani or bisa dili kaila kanang iro nga sama ining golden retriever o kini mga labrador nga moduol lang gyud siya. Bisan og kinsa nga butanon lang giba mo duol labi si kinsa posible mo ni nahitabo. Oo, mao gyud. Oo. Natipan lang gid in taon luoy kaayo. Oo, natipan kay kining tan-aw na ko ina pagkakuan pagkadunggab mo gigunitan man ni ma'am nya gibdunggab. Mao gyud attorney, mao pud among pangagpas gid kay di man inato ka allow og di pud mabawog ang kuan kutsilyo if gitarget lang. Oo. O gitarget lang posibilidad na di na mo taroy mga gamay lang dili kay mo kuan nga laom. Pwede na tapsingan siya. Oo. Madlangan. Karon ma'am og ganang hikapon siya di na siya mo react nga kanang murag na trauma sa maayo o na? Di man siya masuko na. Oh. Okay. Sige ma'am no, kana na ang nalipay tagdako nga naa mo ato mga advocate dining mga ato mga animals do kay at least natabangan taon kining nani nga kuan kay grabiha oy. Pero nakakuan ko ni murag do na toy mga plano gana sa si Vice Mayor Raymond Garcia nga mohimos nagdugang pa mga unsay ilang i-discuss kun siya unsay mga protection pa alang nining ato mga pets nga niya sa atong palibot. So importante kay attorney kay sa tinuod lang kami datan tong gipang file na kaso regarding animal cruelty gyud din sa ato as Cebu. O sa imong tambag ngadto sa publiko ilabi na sa mga nagbuhi og iro nya dili mo tarong pag-amuman nila. Yes. Kanang mga iro natong mga iring na ana sa freedom, kanang 5 freedoms of the animals na agi na sa atong Animal Welfare Act. And then kanang sama nato na po na sila mga katungod na mabuhi, matagaan og sakto nga kapuy-an, mapakaon, mapatambalan kung magkasakit. So unta kita aware sa as owners ba nga ma-provide sa nato nila. So nasa na sila kinabuhi sama nato. Kuan na bagi kayo ang kining iro ma'am no kining iring mo na mga kuan gyud kayo ba kay kanang mo amom gyud makailam gyud sa kuan mo lang wagi kaluoy ang tao nga mo kuan ani kana na ang muhimo ani labi na ani mga golden retriever o nya labos tanan nagduda po ko sa tag-iya nganong wa man mo wagi mo communicate ang tag-iya wagi nagpailan tag-iya hantod karon. Wala jud mangutan nami mo ingon ra man jud ang taga dito attorney nga wa man siya tag-iya magadtuan na ma dito sa manukan at makaon ano. Kuan na sa kay itong mga tao dito no. So most likely taga-bunbon na sa ganing iro Taga-bunbon na gina siya. Oo, taga-bunbon na gini siya. Wa po'y na ikag no nga kana ba inaning iro ba pareha ng mga iring bitaw ma'am nga kanang ang iring mo anas mong balay mo pakanon niya sulod mo balik-balik na niya ato lang buhion na lang ni kay sige naman anhe. Kini ani bang iro ba nga bisa pa ibutang taga mix din nga kuan pero ang iyang balhibo ang iyang kunoy na ibog lang sa niya no nga kanang ato lang buhion na lang. Mao na kanang taga-manukan mo na nang ilo lang sa yung ilan na sunggahinan ng pagkaon kay muli naman jud dito katong duha pa kalain na mga iro. Pero mas mayo siguro ma'am nga paimbestigaran gyud nato ni para mahibaw-an gyud tingali posible man pod god og kung dunay lawom nga investigasyon may baog kinsa na binuang aning iro aron niya ni mahitabo sa uban. Yes, so actually natin nanawag na nako nga pulis marag sila assign dito dapat. Nangayo sila og mga details pud uban pero mga lagi wa mo buta kakita gyud sa actual nga kuan nagbuhat no sa moong krimen so di kita ka ingon no maoning so adto na lang sila mag-investigate sa kuan gyud sitio Bandila. Sige ma'am, salamat kay sa paghatag panahon nato diri sa DYHP unya naka-connect sa data karon sa tong IFM karong nga buntaga. Sige attorney, thank you sad. Mayong buntag.
May buntag. Si Ma'am Teresa Marie Vidal, mga higala, ang mo'y naka-rescue indayken. No, ni atong maong iro nga si Bonbon, mga sukid tigpaminaw. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.